Unsay buang? Buang ka? Oh, buang bitaw ko. Awara, buang jud o. Buang na kay ko nimo. Uy, kuyawa ba nimo? Ayo. Ayo. Gaya po sa tindera dire oy. Usa man yung tindahan, abre-abre ra ni di mo mga customer dire. Ayo. No! Sama ng purma nimo, mura man kag di mo welcome og customer. Sa imo cool. Ayaw sige tuplok-tuplok anang buzzer. Unsay di toplok-toplokon? Awa day nakasulat press buzzer. But pasabot toplok-toplok-toplokon. Namoy load ha. Relax lang cool. Makapangit ba yan ang sige kasuko. Wala man ko nasuko. Inani lang mo jud ko mangistorya. Kung wala ka nasuko, pangit naman nagkikitaan cool. Kuloy, imong simod, nibudlot na. High blood, masiguro ka. High blood? Ma-high blood jud ko sa imo haron. Kadagan ba ba nimo pang storya? Gusto ra man ko magpalod. Ug isa pa, nganong ikaw may nanindira diri Asa man ginikanan nimo nganong gibiyaan man ka diri Piling ko nila dire kay abtik ko ug masaligan. Di pa diya sa imo. Naong palangdaan pabigat ta sa ginikanan. Magpalod ra man unta ko. Bisang unsa naman ang gipang storya nimo? Palod, unsa na network imuha? Network Globe. Aw, klaro man di man ka smart. Unsay dili smart? Buot pasabot ba nimo nga bulokon ko? Mo bay but pasabot nimo? Gibikil ko nimo ba? Bulukon jud o. Globe ka, dili ka smart. Bitaw no. Gani, globe bitaw ko. Baligis lang ako abe. Baligis lang alod. Palod ka, Jis. Time sa patabang sa kusang ati. Awara. Magpatabang man day ikaw nya paswito-swito ka diha Tawgan ay mong ate ber, mahumana ta diri Te, tabang, may buang diri. Unsay buang? Buang ka? Oh, buang bitaw ko. Awara, buang jud o. Buang na kay ko nimo. Magaling kang kupal. Uy, kuyawa ba nimo? Iludan na natin, nadaberang na ilag punti. Nagdali-bero na siya. Usay nagdali. Nama ko itibok adlaw aron magtambay diri Magpalod lang ko. Unya, mili-mili man sad ko og mga pagkaon ninyo. Mana. Taod-taod pa sad ti ka makita ba? No! Nagdali man day ka. Number nimo bi kay loadan ti ka. Number na ko. Ay, isip usa ka gentleman. Ako ang lalaki diri. Ako dapat ang una mangayog number nimo. Pwede ba na ako makuha ang number nimo, miss? Magaling kang kupal. Mayo kag lamber ni ate, hatagan tika 911. Rilin? Ayo ana ang customer. Customer is always right, Rabaya. Isa nang hupong na naugwa na ipanghimasa. Di ta mag-charge og tao, ha? Grabe. Karon pa ako kasugat og tindahan nga. Grabe ka mga himantayon. Klaro ana tiyo, gipurman ka ana. Sige na, be. Magpalod na ko, be. Tanaw lang natog na amoy sinsilyo, ani. Baligis lang, load. Baligis? Number nimo be? Pwede isulat ra nako. Privacy na tong duha ba? Kasan pa muludan oy? Naabot ng load. Sinsilyo na ako, be. Rilin, sinsilyo, Rilin. Sige, maghaati. Ambi, be.
I shall return. Pantay kag bubalik ka diri impas jud ko sa ako Kulang man to Cecilio diha Ang di man to siya kabalo mo balansi. Bulukon jud Globe ka, dili ka smart. Bantog ra wala ihap-ihap no? Nilakaw ra Tetso. Sayang iyang karisma. Pero ma-discourage magud kog bulukon ba?